Nakabuhi na po na sa mental. Bibi? Murag na ako nasimutan nga di maayo ani ba. Hello. Kinatawo naman ko. Naon ko ba? Linog ba kailangan to managan? Ayaw dagan mga tumba noon ta. Mudagan ganita para di ta madatugan. Musupak palinoon ka. Sundalong ta ka. Wa man ka kabalo sa mga buhaton. Let's go. Ma'am, relax lang mama. Mag-inom na tagtambal. Let's go. Dong, buang din eh. Dugay ra, sir? Ngano na po na sa dire. Hoy bakla. Namong maestro katong anawa. Nakabuhi na po na sa mental. Padung diri baklaw. Ay kumpiyansa, pasig manumog nagbayot ba? Babari mo basilit kan tingaron. Siyang nga ni maestra na koy. Piti unta kay ba? Awo, abti kag chika ba? Padaplin dia basi pakon ka na. Padaplin dia. Adugin pa ka. Padaplin. Ay panggunit ba bohog ya kay kag kamot. Lagot ay ko nimo ba? Basi manaykan ti ka. Kapaha yun ni mamoy. Ilag maayo na ka ma'am, kakuha na ka. Og moagi na diri ay pasin na ha. Hi ma'am. Gipansin jud oh. Kabalong tuliling nga. Hi, Daniel. Hello ma'am. Oy, dam. Maayo kay nagawas ta ka sa mental. Wa kay labot. Oh, tuliling jud oh. Guwapa pero malita. Kisa may di mo maldita na nga tuliling gani. Kinsa naman po ni tawhanan ni. Abutang baka. Wa mo ko kailana. Boss, pwede mo kutana? Unsay ato boss? Choy, unsa ito yun mo? Nakakita ka tong babae nga na pagkaana? Nakabantay mi boss kano day? Asa ka to siya, no? Asawa mo ko to? Ay, asawa na ni mo to si ma'am. Ngano nakastorya man lang ng tawhana? Sayang kay na ba? Engineer ba na sa una? Ay nalo kay pangutahan na boss nganong nabuang mato siya. Sir, nabuang mo ko to kay naadik sa sugal. Mao di ay. Pero asa siya badulong, sir? Tuara siro. Bibi? Murag na ako nasimutan nga di maayo ani ba. Bibi, ali na. Magmutor-mutor ta, baby. Tara na, Bibi. Kusog siguro niyong padagan ba? Hinay-hinay lang, baby, ha? Yes, Bibi. Let's go. Nurse! Nadiring dua. Hello. Bura-bura pag yun oh. Sige, boylo. Naidakop dia. Oops, dakop ni sir. Yati, dakpan ko kiltio da.